Hey, what's up mga Meg? So for today's video, nang lusyon ninyong auntie nga sa niche diha, no? Namang good siya lakaw, actually kami. So I'm Ma'am Shitin by the way. So we're going to Toledo City, mangumprag bungog. Char, kita mag-withdraw rami sa payout na mo sa Facebook or Meta. Kaya mamayad sa mga bills and mamalit sa mga importante ra jud yung mga palitonon such as makeup, skincare. Charot, joke ra bitaw. Oy, pasataan na kaya tong kautangan og mga bayron no nagtinga. So naami diri sa 7-Eleven, diri namin nag-withdraw kay wala may withdrawal fee diri if BDO. O diba? Thank God jud for all the blessings in life. I know dili lang sa money ra ta magbase if maghisgot ang blessings. I'm just saying nga thankful lang jud ko nga gihatag ni niya nga opportunity namo and skills or talent which is dili tanan ang na-bless og ingon ani. So laban ra gid gihapon mi sa pag-vlog mga Meg, no? Okay, so naa na mi diri sa Macdo, magdoko-doko. Charot, syempre mga unsad siguro mi no. Lisod pud og pasagdan ra natong nagkutoy atong tinai para lang sa goal nga magtipid sa money. Kaon pud. Laban sa tuplok-tuplok dira sa touchscreen sa Macdo oy. Ka-high-tech na ba? Basi kadugayan na ani mo hungit nato automatic ha. Okay, so as you can see nangaon na mi. Lisod pud og tutukan ra ni. Kaon. So syempre manggawas pud mi alangan naman pud og adtura pud mi hantod gabi. Abusar na ba kini? By the way, mao day nagmotor-motor rami kay grabe na jud kamahal karon sa mga pliti-pliti. Don't worry mga Megs kay pohon magsakyan na unya mi. Charot, mangandoy naman lang gani ta. Itodo na lang jud nato sa. So we're here na dai sa favorite nga tindahan ni Nitch. Ambot ang jud aning bataan anong diri jud iyang ginahan. O di ba simplihay lang. Kabalo man gud na siya kung adto mi small daghan pud maadto cart iyang inahan. And kulang pa daw iyang drawing book kay each subject dapat daw na adyo drawing book. Okay. So nami diri school supply section. Obvious man siguro no. So di na nako ipakita tagsa-tagsa akong gipang butang sa cart. I'll show you later na lang mga Megs kung unsa ra kagamay sa among gipang grocery. Syempre di jud na mawala ang headband nila Nitch and Jean. Sa balay ra siya pwede walaon. Aw unsa ba? So nangulba na siya dira sa counter kay basig moabot daw og 5K. Charot, below 2K ra jud na siya di maguol. Ja, serious ka girl. Look at Nitch kung unsa ka practical. Sigurista jud ang atabs nga dili dako ang nabayaran. Murag dako jud ni siya plano siyang kaugmaon. So we're here now at Floor Beauty and Home Essentials located at Sangi, Toledo City. So namalit rami og wipes, lotion, also Skin Perfect set for Tita Gigi ni Nitch and Brilliant Skin Essentials set for me. Then Coco Berry for Nitch. Wala lang. Bet lang jud daw na niyang Coco Berry kay cute og packaging. So hapit na pud mi nabudol aning bike nga pang exercise. Syempre hapit ra ha. Wa biya taon tay kwarta. And karon padulong na pud mi sa 360 Pharmacy. Syempre no, di ato kalimtan ang kinakusgan nga milk for baby Yael. Milk niya Yael. Wala in kundi ang Nestogen. O di ba way pili akong baby kalo is Ginoo. Ang problema lang, perti pud lagi kadali mahurot no. Nestogen, back in the man. So mo din na siya ang motor ni Tito Ining guys. Think na think. And karon naglakaw na pud may mobalik na pud mi sa 7-Eleven kamera duha ni Ate Nitch. O di ba laban sa sighapit-hapit diha no. So kamera day duha wala ni kuyog si Tito Ining. Nara siya sa motor nagbantay kay daghan na kay ming mga dala. Dili man sa daghan ming mga gipangumpra but you know na bawal na ang plastic diri. So puros na lang gyud mga bulsita and grabe kalisod as in. So naabot na mi adi agi na punta sa suok nga lugar nga sagana sa Kawayan. So I'll show you later guys inig abot na mo sa amo ang balay kung unsa ni imo mga gipamalit. So mao ni siya tanan mga Meg among mga gipang palit among gipang dala. So bag-o lang ni mata si Yael kay nakadungog sa among mga tingog. So murag gisabaan jud inyong angkol. Na ate oh. No. Oh, bless oh. No, mama. So mauna ni siya tanan na ay samin, na ay diaper, wipes, oatmeal, og uban pa. So si Chin dira no nagkaon dayon sa pasalubong na Nitch niya nga chocolate from 7-Eleven. So few minutes later na inaabot nga tig cleaning sa amo ang mga kakukuhan rin no. Syempre di pud na magpaulahi si Ate Nitch kay magpa-cleaning pud na siya. While si Chin dihang dapita nagtilok sa mangga. Ja, yahaya Ate Nitch, oy mura mag senyorita. So mga Meg, karon mag-start na date ko o kanang magtigom na ko and gani lang ako kay nahurot naman among alcohol nagpalit mig bag-o nya. Dili naman ningon nani ang sudlanan so ako alam ning gamiton. So magbutan na kog mga bagong tag 20 mga bagong tag 5. So di sa na mo siya butangag pati guys kay nagbasa man siya tungod sa alcohol kay ganiha pa man nahurot ang alcohol. So that's it for today's video mga Megs. God bless everyone. And I thank you.